Maayong adlaw kanaton tanan mga viewers, mga kababayan. Naalang ko i-explain kadali mahitungod ni ining issue sa Matthew chapter 23 verse 14 nga dili mabasa sa uban nga mga version sa Biblia. Omitted o wala ang verse 14 diretso sa 15. Unya ang uban naa. So unsa man ni siya nga issue? Ang issue ni ini mga kababayan, gitawag ni siya ascribal addition. Unsa man ning ascribal addition? Buti pasabot gidungag ni siya sa writer. Kay ang terminong ascribe or ascribal usa ka tawo nga gitrain unsaon pagsulat ang Biblia. Nya kining gitawag o kining verse 14 dili ni makita sa original nga mga manuscript o manuskrito like the Greek manuscript, kining Codex Sinaiticus dili siya makita. Kining Codex Vaticanus dili siya makita dito. Kay kini siya mga karaan nga mga codexes, mga kaigsunan nga diri gikuha ang translation sa Biblia. Niadtong 4th century kini siyang mga codexes Sinaiticus o Vaticanus mao ni ang pinakakaraan. Unya kadtong gitawag og verses 14 wala sa original. Nganong naaman sa uban nga version. Example kining gitawag og King James version. Kay kaning gitawag og King James version gikopya ni didto sa Textus Receptus around 9th century AD. Unya makita ni sa King James version o sa New King James version. Pero dito sa NIV di ni makita, sa ESN dili makita, sa NRSV di ni makita o sa NESB di ni makita, no? Tungod kay kini siya ascribal addition ni siya sumala sa mga scholars. Kana lang og maayong adlaw kanaton tanan.